Kumusta na karon? Okay lang man. Ako kay dili. Ngano man? Wala man ko'y ka-date gahapon. Imuha dayong bagong uyab, asa naman? Sukad sa atong pagbulag, wala naman ko kitaglain. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Hindi ko maipaliwanag kung ba't marahil ikaw ang lagi Asa na kaya si Berto, no? Gimingaw na ko niya. Unta, mobalik na siya sa among dating tagpuan. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Wala jud balik si Berto. Gikalimtan na jud ko niya. Hindi ko maipaliwanag kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap. Paggising ko, ikaw ang nasa isip ko. Date kita hanggang sa panaginip kasi ikaw ang ini Kumusta na kaya to si Ana Rose, no? Sukad pagbulag na mo ba? Wa na mi nagkita. Pero okay ra. Masanay ra ko ani. Moadto sa kusunahan para makamove on ako niya. Ay tama, moadto ka ko sa among dating tagpuan, no? Ana Rose? Berto! Ana Rose? Berto! Ana Rose! Berto! Sa mukha ni mo, oy! Sorry. Nibalik lagi ka. Wala lang, gimingaw lang ko sa dating tagpuan. Ah. Sa kuha, wala ka gimingaw. Sa tinuod lang, gimingaw na ko nimo, gidaman-daman ang gay ko. Ay, ganahan lagi ko. Kanang Ana Rose, pwede mo tapad. Ngano kung dili? Magaling kang kupal ka. Kumusta na karon? Okay lang man. Ako kay dili. Ngano man? Wala man ko'y ka-date gahapon. Imuha dayong bagong uyab, asa naman? Sukad sa atong pagbulag, wala naman ko kitaglain. Sukad pa sa atong pagbulag, wa na ko kitaglain. So naa juy rason ang tanan. What do you mean? Gituyo siguro sa Ginoo nga magbalik ta. Magbalik na lang siguro ta. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Hala! Lang, di ba si Ana Rose man na? Hala lang, nabuang na gid si Ana Rose lang. Daan ko palagi. Ngano man na siya? Basta way kaon-kaon lang. Brother jud ka paingon. Maunang ikaw lang. Kaon gyud. Tan-awa si Ana Rose. Nabuang na. Akala ko ikaw ay akin. Mapriso ka! Totoo sa aking paningin.